September 11, 2001, dihay mga tao nga nadaot ang ilang adlaw ug pagbati kay dugay sila nakamata, nalangan sa traffic, nagkaproblema sa pamilya, nakabaton og balatian, naay emergency sa panimalay. Hinungdan nga na-late ug ang uban wala na gid hinuon naka-duty sa ilang gitrabahoan. Apan out of 1,000 people, kini nga mga tao mo'y mga naluwas atong September 11, 2001 sa dihang nahitabo ang terrorist attack o ang 9/11 tragedy didto sa Twin Towers sa New York. Tungod kay na-late sila, nasakit sila, una ay una nga mga dili maayong ginagmay nga nahitabo sa ila, hinungdan na luwas hinuon sila sa mas dako nga posibilidad nga ila untang mahiaguman didto sa ilang gitrabahoan sa tower sa New York. Well, mga amiga ug mga amigo, kini nagpahinumdom kanato nga naadyoy mga adlaw sa atong kinabuhi nga dili maayo ang dagan para sa ato or kanang ginatawag nila nga bad day. Mga panghitabo nga usahay makalangan o makababag sa ato. But always remember nga nag-ingon ang Bible sa Book of Romans 8:28, all things work together for good. Pasabot, tanan butang nahitabo nga adunay katuyuan. Dili nimo kinahanglan nga mapuno sa kalagot ug kasuko tibok adlaw tungod sa imong temporaryong naagian. Usahay kinahanglan nimo masinati kay posible naa kay angay nga makatunan sa kinabuhi. Having a bad day doesn't mean we have a bad life. Good days give us a good memories and bad days give us a good lessons. Ug pareho sila nga gikinahanglan sa atong kinabuhi, nara sa ato ug unsaon nato ipaglawat. That's why I encourage you nga kung unsa may imong naagian karon, pasalamati ang Ginoo kay naanay dakong katuyuan. God bless everyone.